mga ka-John-Johns, ug lain na usab nga buntag sa tong kinabuhi. Ug naglami jud agatong tuog mga ka-John-Johns kay nabuntag namday kaadto. Ug kanindot sa kabuntagon na niyaning gawas ta kay atong i-feel ang kanindot sa kabuntagon mga ka-John-Johns. Linaw ug hapsay ang atong palibot inubanan sa kaanindot sa kabuntagon niining adlawng Sabado Pizza 4 sa buwan sa Pebrero. Lain na usab nga journey nining atong adlawng Sabado ug mangita ta og unsa na po atong kabuhian karong adlaw, unsa na po atong lingaw or unsa say atong mahimo karong adlaw. So samtang nagpaabot sa pamahaw, dinhi ta nagtambay sa gawas dinhi sa karsada inja ang ipakita ninyo kung unsa kanindot ang tubo sa mga humay dinhi sa among mga kasilinganan. Kay atbang namo sa mong bayi is kanimang kabaskan, so ato jang nasaksihan nga ang tubo sa humay kanindot jud kaadto. Buaw ang tubo sa humay kaloy as Ginoo pohon moani jud ni sila. A few moments later. Ay, very good ka sa humanghod. Kada buntag sa taon si Jamang hinlo din yung mga saksanan. Si Jamay magkugi o pangpanghinlo din yung mga saksanan. Sila po yung magatiman. Magkas mga tubig, mga asiti, uguban pa nga mga angay i-check up kada buntag. So, magkugi sa taon siya kada buntag, guys. Many hours later. Okay guys, so to say nga ang usa na to kasakyanan ng atong sportage nangadyo in town ni si Jaog bahin ng Marajig. Doon naman doon magtingog sa isahang ligid. Muna nga itong itawagan ng atong mekaniko guys, kay atong ipa-check up ng ngano nga doon ay magtingog sa ligid. O nangadyo dyan ito bahin ng atong sportage guys. So, pero mama na ito kung kay gamit man inato mo ng atong ipaadyo. So salamat as ni Lito kay always kanunay hiya nga naanig tawag nato. Inja mo na discover ni dyan nga ang bearing di ay dyan ang mga nga doon ay magtingog murag magkagot. So ang bearing nadugmok, so kinahanglan na po nila to palitan. A few moments later. Tungod kay doon na may paliton nung pisa, mapalit man taog bearing, matuta sa ubay guys, magpalit taog pisa. So 1 hour later. Niabot na dito guys, og nianata sa ilahang Brian Enterprises din sa lungsod sa Ubay Bohol din. Mo ni sila ang mamaligay og pisa. Mo ni ang duha ka bearing guys nga guba. So atong gida kay arong dunay sundugan. Niya dito sa Brian. So kaning Brian Enterprises guys, kompleto ni sila sa mga auto parts, auto supplies kay manang nata din ning sod mapalit. So gisukod pa ang bearing guys kay di man maklaro kaadto ang isahang number munang isukdon kay arong masibo og mao ni ang number tag 450 ang usa bearing na wala bearing kay mao na nadugmok na ilisanan. Ang number nila is 949 mo to katapusan Rumble. So ag usa mo nagisukod nag usa na tag 420 ag usa, ang usa pud tag 450. So kabat-kabat po ni almost 1,000 po ni atong kaanda ni sa nagresibo na kay ato ng bayran kay nagdali ta kay arong kadagan na tong sportage guys. Mo ni nabayad nato naka-discount ko gamay 830 ang atong nabayad sa duha ka buok, naka-discount tag balig 40 pesos guys. Medyo na lamang po na 40 pesos mo kapalit og snacks. 1 hour later. Kung kaloy sa Ginoo guys, ay nagdita mo ni abot na jud tagi kas ubay. Madyo lang magmakadagan na ni ron mahuman na nig-adyo. A few moments later. By the way guys, ako day mga i-update kamay sa atong gipagama nga music room with office tarot. Og nahuman na din ni dagtaod ang mga hollow blocks.
na ato pa na pod mo ngit-ngit na ngiob na dari kuan kay wala na pabutang og bintana dari kuan kay music room man, so kinahanglan private ngi kuan jud siya karon dili ka absorb og mga tingog gikan sa gawas. And then kuang pa ni siya pinisingan pa ni butangan pa ni og kanang arkuba, taoran pa pod og tiles kay na may tiles atong pinalit. Ang pagtaod na laman pod may atong kuwang dana. So mao ni update sa atong gihimong music room. A few moments later. So pagabot na ho guys, gi taod dadson ag atong gipalit na ho nga bearing karong makadagan na jud ng taon ni sa hapon na ato nagala ning gisugan. Overtime na yung taon ni si Buslito na mga jud taon ni atong madali-dali ato rin yung tawagag kasana amo kuan siya para maadyo ng itong sakyanan. So kinsa katong gustong magpaadyo og sakyanan, garantisado jud nga maadyo ning atong mekaniko sa Lito Tadim nga taga Kanolin Kandihay Bohol. So na garantisado jud si Jay nagpa-condition daling ato ang Sportage kay kanito Sportage before sa pagpalit ato dani di jud si Jamo andar daghan na siya ko daghan trabaho in taon dani. So, si Jay si Jay na atong gi kuan og mag-maintain din ng atong sakjanan yung tulo ka sakjanan si Jay nag-maintain dani na mga daot-daot tawag dajon pa ni Buslito kay si Jama itong madali-daling mekaniko na kasaligan jud kadyo makamao di pod si Jama kamao mo manglimbong purya parlaman pod sa kaan uban kay pila na jud taon ka mekaniko ni agi sa among kaan gato pang una namong sagdanan nga gitsap-tsap sa Ginoo ko kapila na unang murag ning tagam na kukuag mga mekaniko. So kanay si Ja buutan mo nang dili jud ko maawaw nga mo recommend ni Ja para og doon na mo yung mga sakyanan gali nga nagdaot-daot tawagi dayon or contact rapod mo na ho karong mong tunol or kuan nga to ni Ja. So money guys, samtang nag-adyo siya atong videohan to ipakita ninyo og unsa ni sa pag-adyo ning ahong sakjanan kay kaning sakjanan na magtingog-tingog isahang kuan pero bearing di ay mo dito nang kuan nga murag magkagot lagi siya ni kuan mga hadlok nigdagan hadlok paminawon kay mo na mag paka-paka magkago mo dito ag bearing duha ka buok na nga bungkag sa
Ug sa wakas guys, salamat sa Ginoo nga nakuan na human na jud. Tadang nahuman na jud ang pag-adyo sa atong sagdanan og pang hipos na niya ang iyang mga gamit kay aron atistingan ni ron. So sa wakas manghipos na siya sa mga kuhaan na og singanda to. Final hugot na niya, ahugtan na niya para matistingan ni rong taud-taud. So daghang salamat guys sa inyong kanunay nga kuan pagtan-aw sa pag-agwanta og tan-aw sa atong video. Ug mag-shout out na pud ta guys. So oras na pud pag-shout out guys. Unang-una atong i-shout out si Idna Caniete from previous video ning mga comments. So to ipang shout out tong kanang mga ning comments sa atong previous video. Diba? So again, unang-una itong shout out si Ma'am Edna Caniete. Okay, thank you so much Ma'am Edna Caniete. Hala mga cute man na imong rabbit yun. Di man to rabbit ma'am. Man to kanang ginyapig. Okay. Another is thank you so much Felisa Taghap. Okay, daghang salamat Ma'am Felisa Taghap. Thank you sa pag-shout out John. Okay, daghang salamat po ma'am sa imong kanunay nga pagtan-aw Ma'am Felisa Taghap. Another is thank you so much Vilma Micabalo. Okay, daghang salamat Ma'am Vilma Micabalo. Thanks Sir John for shout out my name. Amping diha Sir John sa maulan nga panahon. Yes, amping pod kanunay Ma'am Vilma Micabalo. Another shout out is Ate Flora Ritz. Okay, daghang salamat Ate Flora Ritz nga naanay si Just sa UK. Okay, ang atong Ate Flora Ritz nga taga Sevilla ni si Jack pero tuana ni si Jaron sa UK. Bagnos pa mo kay aron di matimos di ay. Wala po ko nagbagnos sa naong. Another shout out sa tanan. Bye-bye!